Pamilya ni Ronda Vice Mayor Jonah John Ungab gipangayuag public apology human giingong gipakauwawan ang kaubang abogada niini kinsa gitumbok sa asawa nga kabit. Si Maris Puyo sa report. Attorney Giselle Chu ang giakusahan og giingong kabit ni Ronda Vice Mayor Jonah John Ungab nangayo og public statement gikan sa Vice Mayor aron klaruhon ang akusasyon batok kaniya. Si Chu nagpatawag kagahapon og press conference aron manawagan sa Vice Mayor nga mohimo og public statement aron klaruhon ang mga aligasyon. Nagsugod ang issue human ipasaka og reklamo si Chu ngadto sa asawa ni Ungab nga si Pearl. Matud ni Chu sa iyang reklamo nga gidasmaga ni Pearl ang iyang sakyanan gamit ang pick-up truck ug gihapak siya og baseball bat sa barangay Kugon Ramos. Si Chu nagtrabaho isip associate lawyer sa Ungab Gilon and Associates Law Office sud sa 4 ka tuig apan ni-resign siya aron likayan ang komprontasyon ni Pearl. Butyag ni Chu nga bisan pa man og ni-resign na siya, ang asawa sa Vice Mayor magsige gihapon og text kaniya. Ang kampo ni Chu katakdang mopasaka og reklamong trespassing, libel o grave oral defamation and damages batok kang Pearl. Ang Sunstar Cebu ni padala og text message ug nisuway sab og pagtawag kang Vice Mayor Ungab apan wala kini mohatag sa iyang habig. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.